atong no sakit kapan mga igsoon mo kanang kamatayon nga kung gutan ni usap piniro na ang kapan kaya kaning kamatayon matod pa sa atong mga kaparian na may sila congratulation nga naman ang kamatayon nabita sa inyong said to see the grace of God made by God Himself ang pagpatong matubang naman sa Ginoo na pero pagkatubang nato sa Ginoo mo kinahanglan nato kay ang Ginoo dinipas kalibutan o nagtuman mo ta sa iyang mga mando o katumanan sa iyang mga sugo kung ato banggi tuman muna nga sa itong kinaibusahay dito makaingon nga permi naman ang sugo sa itong Ginoo total ang Ginoo maayo man nung nabi may isoon ang Ginoo maayo gyud na siya kaayo nato apan sa panahon nga kana maingon siya nga kay matod pa sa Roma 6:23 naging magini nga ang kamatayon mo ay bayad sa sala. Pero ang gasa nga kinagin dayon na ginapirmisa sa katao. Kay diha sa atong kamatayon pag ang atong lawas ilubong mo sa yuta. Pero ang atong espiritu mubalik sa Ginoo kay dito maligid ka kay pag wala ning wala pa buhuting ang matod pa sa nga gipurma ang tao, nagpurma ang Ginoo ang tao, kung niya nagpurma niya ang tao, kay kinahanglan kayong naay magtiman sa iyang mga ginating kalibutan mo naging sa tao. Niya pag ulit purma ng tao, kay wala kinahanglan gibutan niya ang iyong ilong kanang hangin. Munang nahimot ang tao nga may kinabuhi. Nasa atong kaugalingon nauna nato nga ang kamatayon dili ginato na kanikayan walay mo matuning kalibutan na kitang tanan mamatay no kitang tanan mamatay busa ang pahinumdom natong tanan kay dinis kalibutan nga kitang tanan aron nga andam kita sa pag-atubang sa atong ngitungman puro patubang unsa may butong pasawap atubang lamang ang pag-atubang sa ngitong man sa kung nagtuman bata sa iyang mga kasuguan lamang kay tungkol sa atong tawhan nga kanang pangunauna sa kasabot kung grabe na o kanang bitaw nga kanang kay tagi pa sa batang Biblia dito nato masabtan ang Biblia bisag magpasabas ka diya mo ra magbasa libro ka pas kay dili mo masabtan kung hinay-hinayon gani mo basa ang Biblia masabtan mo kay imo mang aninaw kung usa may ibot pasabot atong pulong kung bitaw kining kasagaran sa kanang atong sunan kanatong tanaw usay na namang ginato ang pagka makasasala kaya kitanong makasasala ang pulong sa Ginoo sakit ang pulong sa Ginoo ang pulong sa Ginoo sama sa espada ng Yosua kung matukma gani sa atong gimbuhatan diri sa yuta sakitan ta kay basa kay Biblia tuwa tanan ang sulod sa Biblia pagbalo, pagsaway o pagtudlo naagi na diya sa Biblia lamang itang tao usahay o ayara tao usahay o bina o talagsatang simbahan o simbahan di kita kasabot mo sa ito sa Ginoo nya huwag ato ta simbahan o sa'yo ka ato ta simbahan huwag yung paghihuman nato o sa mantong panghilog karon ambot ka to muna ang atong una-una pinay nga ang pulong sa Diyos wala pa mo lapos ka sa susunod ka dili na ito po yan kaya po yan mo ang pulong sa Diyos linaw yun ang pagbuo sa pamilya kung kulang ka ang pag-apo uban sa pamilya kung sa kasturya nga mo bigyan sa imo gubot na yun kay mo di mo ka mamalandong kung sa itong istorya daw ito matungili no inana mo gina kay ang mga pag-ampo mo God muna sa itong pamilya kay mo mga ninaw kung eh palapos ka kalungan pero maayo puyan na to munang napahinumdom na itong tanan no kapulong sa Diyos kung atong puyan kung atong butang sa una-una o kasing-kasing kung atong puyan muna nga ang tanong pinunduman ka sa Panginoon karong panahon na wag nila itong masabdag anakan sa panahon ang panahon sa panahon dahil sa'yo mo kalita ang tao kita patagaw kung matay na muna nga ang matag ko sa kanato hinandang mangandang hinandang pagmangandang bisang gani sa atong pagkatulog kita manguros kung ino yung kadisog katulog sabi nga makamatag pa ka no muna nga mangandang ang pagpangandang muna nga dahil katulog na to mag-ampo kaya pag mata mag-ampo mo man na ang mag-ampo ka kay mga gibuhatong matag-adlaw mga gibuhatong matag-adlaw ang talon nga karong adlawan kinahanglan mga pinang sa mga pamilya kung nga katagan mo pala yung panglawas inana mas pamilya inana yung atong
ating matag-adlaw. Na nga, mabita ni nga, sa galing labanong mga pagkampo kung naging ani, pag manunod ng tanan, kita lumalabay ng pagkana. Di lang ako kay Tason, kay ang pagpanumdum na to, no, kinibita ang panyon nga, nga magkampo sa kanunay, isip, pangandam, tagsa-tagsa na to, kaugalingon, kay wa na to may balik kung kamusta ka, ang hinumang karabuka ng sila. Mas anong gabi ka na punta. Praise the Lord. So, may gabi ipag-usap sa tanan. Ibisab. Ang mga pasubo, no? Gikan sa mga alagad sa distrito, dayon sa huli po sa kinabuhi. Kaya wala na mong huli sa kinabuhi? Nakapabinaw na mong radyo natin? Wala. So, mabati niyo sa radyo natin kada alas 6 sa gabi sa Domingo, pero sa City. Ang huli sa kinabuhi. Kada din niyo, mo, sa ito din sa Kwan, sa Ugaong. Dilit wala ito ano ito, wala ginagawa ang ipin dito ba? Pero kung makuha niyo, paminaw lang mo sa radyo natin. So kung hindi akaroon sa inyong utubangan, kami mong uno, kaming upat, kami abin ni ulos ni naasa, kita niyo ni live sa Facebook. Inyo lang i-type ang Jerry Bustamante. Kita niyo ang programa sa atong parokya, Makulada Concepcion. Okay. So, ang atong igsoon nga si Sergio, 59 pa no? 59 pa niya ikuha na siya sa Ginoo. Pero, itong nauna-on nga atong kinabuhi ng kalibutan na dili ako. Iya sa Diyos. Wala nga panahon nga kuhaon sa Diyos, dili kita kataliban. Sa iyahang ingon ang balaang kasulatan sa Corinto nga Kapitulo 5, versikulo 10 nga, ang tanang dyan, mubalik sa Ginoo. Anong mubalik man? Tungod kay haron maghatag og husay. Unsa man husayon? Maghatag ka og husay ug unsay imong gibuhat ini sa kalibutan. Maayo ba o dautan? Ngasa man ang ato pamatud-an nga nabay magpamatuod ba ang Dios ni ana? Nabay listahan ang Ginoo? Naa. Atong basahon ang pinadayag, Kapitulo 20, versikulo 11, tingin sa 15. Na ay mga libro sa langit, ug gibukhad kini ug gibasa. Ug nakita dito ang nangamatay inila ug dili nila. Ug ang tanang nangamatay nga ilang mga ngalan wala sa libro sa kinabuhi silang tanang gihukman sa ikaduhang kamatayon. Sumuli siya nga, dinining kalibutan, muna ang atong pagdesisyon. Kay duha ra taingan sa tao maubasa tag Biblia, langit ug impierno lang. Kining buhi pa ta mo ni atong pagdesisyon nga akong angkunon ang langit. Kung dili ka gustong moangkon og langit, ang mahitabo nimo dili ka magtuman sa kauboton sa Dios, asa makapaingon ni kamatay nimo. Halapad ang dalan tingon sa kalaglagan o masigpit ang dalan tingon sa kaluwasan. Kitang tanan ka mautang sampit og ngalan sa Ginoo. Pero Mateo City sa gigon, daghan nagsampit kadako Ginoo apan dili ang tanan makasunod sa gingarian sa langit. Ngano man, igon man ta mo sampit, wa pa nato tagay kinabuhi. Asa man nato babasa nga tagaan ginato kinabuhi ang atong pagtuo. Ang Kristohanong Katoliko. Santiago 2:14. Patay ang pagtuo kung walay buhat. Nagtuo ta na Ginoo, uta katulto sa balay sa Ginoo. Di ba? Igo na ta maminaw sa pulong ni Ginoo, ipalabay na nato sa tikas dunggan. Doon kay busy ka sa itong busy ta sa itong negosyo. Mauni nga panahon magigsuunan ko rin ito. Mauni nga panahon magdesisyon ta. Sa inaot ang tangag, naay simbahan na ito diha. Paningkamot ibo simba. Pag magsimba, trabaho ta. Magbiisi. Atong tagaan, una-una na ito, dihatag sa Ginoo sa ato unong kadlaw para sa atong panginabuhian. Haron maatiman na ito, mabistihan na ito atong mga anak. Haron na itong mga eskwela. Usal ng kadlaw nihatag, di ba kayo sa Ginoo? O dili pa ginato mahatag. Di ba? Sa atong pangayuon sa Ginoo. So kung dili ta gusto nga maangkon sa kingharian sa langit, nabay babasa sa bilang kasulatan? Juan Kapitulo 14, verse 1 to 6. Sa balay sa akong amahan, na ay daghang mga lawak. Muuna ako ninyo. Ingon atong Ginoo, muuna ako. Tuwa na siya dito. Kadiha, kung nagpakamatay siya sa cross, wala na siya magkikuban sa mga apostoles. Muuna ko ninyo dito. Mag-andang ako dapit alang kaninyo.
Makahuman ka kong andam, bumalik ko, kuhaon ta mo. Ay bisag asa ko, tuasad ka mo. Ningon dahil si Tomas, Ginoo wala kay may katulog-tulog ang dalan. Kapaingon. No, Ginoo ako ang dalan ang kamuturan ug kinabuhi. Wala makaadto sa mahan kung dili mo agi kanako. So hinaot mo kay suunan ngani atong pag-ampo karon, kinato pag-ampo para ni sa kang Quran. Seryo. Patay naman siya. Hindi na siya kampo. Pato siya giampo, hindi na siya perfect. Di ba? Pero ang mga atong naduhog nga pulong sa Dios karon nagibasa ko sa balang kasulatan para sa tibuhi. Kung kita tawgon sama ni seryo, maangkon na itong langit o impierno. So mamili talaan karon. Palapad ang dalan paingon sa kalaglagan o masigpit ang dalan paingon sa kaluwasan. So diya sa Deuteronomio unsa ganay giingit sa Deuteronomio? Ang kinahanglan daw kung ang pamilya magtapok sa panimalay, kinahanglan ang amahan mo tudlo sa mga anak. Sa mga pagtulunan sa Ginoo. Pero ang amahan gani magtapok sa balay. Labi lang na idibidi. Mo naman pagsilingan. Dali mo dali nakabalik og bagong kuan. Tip action na ba eh? Pagdala na yung bugnaw red horse. O, dali na kay tapukon yun. Dali na kay tapukon ang pamilya o masilingan. So diha ka sa pag-ampo. Pag-ampo ta. Sunod lang ko. Nahuman lang ampo, kasunod. Ano ka na? Ngayon kay naa si Satanas. Namubabag karunay. Kinsa itong magpaduol sa Ginoo, babaga gina Satanas. Kaya kung ang Ginoo nangandoy nga ang tanan nga mga binunyagan maluwas, ang yawa di mosugot ana. Nga ano mingaw ang impierno. Ang langit na bibo. Muna nga babaga gina Satanas kung gusto mong magpaduol. Pero kung pagayoon na ito kanunay, uban sa panabang siyang pinanggang inahan, hadlok mo ng yawa sa iyang inahan. Ang yawa, hadlok yung mamamili. Muna atong yung apel sa mga pag-ampo na ito, ang inahan sa itong Ginoo. Ang inahan sa itong Ginoo, wala na itudlo sa atong simbahan nga Diyos, kundi inahan sa atong Diyos. Naman siya nga atong iampo, ang tasatag-sa ito, magdinasigay ta. No? Wala ta mahibalo kung siya masulod ato anak. Wala ta mahibalo kung siya masulod anak. Ako ba? Siya ba? Kamu ba? Ang pangutana, andam ba ta? So atong ang kuno, buhi pa ta. Kini ha? Buhi pa ta ang kuno na natudaan ang langit. Pero buhi pa ta, giangko na ito ang impierno. Kung saan man yung giangko na natudaan ang impierno? Kaning pamilyang gubot ba? Kanunay lang binanghagay. Yan kung sige din ingon ang pamilya, impierno rin kinabuhi ah. Ang mamatay na impierno, gina? Ibuhi pa ng gano'n yung impierno. Wala buhi pa taang kuno na doon ang langit. Dili makadoon na ito ang yawa na. Ang usa ka istorya magigsuunan sa kanang sugilanon sa puthaw ba? Di ba kanang puthaw, ordinaryo naman na siya? So imo nang kuptan, pwede na yung ilabay-labay lang. Isugbagay na. Makuptan dili. Ang atong kinabuhi yung anak ta, kung sige tagsimba, sige na ito ikunik atong kagulingon sa Dios, magbagata. Magbagata. O dili makakupot na ito ang yawa. Kaya pag anak siya ang pasok ng yawa. Pero kung di naman sige simba, di naman si padoon sa Ginoo. At anak sa yawa sa ulo, oy! Dito ka, ayaw pagsimba, dito na ka sa minanan. Ha? O, imunan. O, dito ka sa buwan. Ha? Iyan na, pero kung sige kang simba, yawa handog na. Tungod kayo magbaga daw ta. Ibawa mo ang gikantukan sa yawa ang mubog. Ibawa naman na. Ano ba kayo masultihan mo? Di ba na kung duha ka man kumpare ba? Sa buhay pa ito sila, yung mga kwartahan mo ito sila, ang pulutan yung kuno nila kanunay, kanding, baka, kabaw, usa. Pulos ko kuno na sungay. Namatay ko na sa duha, na-impirno mo yung sa duha. Ya, pwede ko sa Satanas, sungayan na ko na. Anak ko sa impirno, paghangad ko nilab. Kita man na ito tambok kayong usakan, sungay, kasang-kasang ka na ba? Anak ko ito man ko pala, pre, pulutan! Gukod na yung nila, gukod! Sus, si Satanas na ito. Sus, gabi lang ito yung impirno. Kapoy na kayo Satanas, di man ginali siya musampi ito Ginoo. Pero kaingon siya, Ginoo! Kuha yung mga hubog na rin, kahimo ko pulutan!
Nagsampit ni Yawa Ginoo no. Lord, maaring hubog dire. Himo ko pulutan. Joke ra siya kung imong tan-awon. Imo hang pamalandungan sa imong gulingon. Kinsa may ganang impierno. Sultihan daw magkaigsuonan kining kainit nga atong gibati karon dinhi. Nga alas 10 na nga mangita kag landong kay murag ang adlaw na sa Molimpo. Pito pa na kapilo sa impierno. Ug unsa may giingon sa balaang kasulatan, diha sa Pinadaya kapitulo 20 verse 15. Nga ang tanan nga nangamatay nga ilang mga ngalan wala sa libro sa kinabuhi silang tanan gihukman sa ikaduhang kamatayon. Ug itambog sila sa kalayong dili mapalong. Ug magkagot ang ilang mga ipon. Ug bisan gani ilang maulog dili mamatay. Kuyaw no? Muna nga mangandam kita kanunay. Atong ebanghelyo no? Pangandam kamo kanunay. Baksig hugot ang inyong mga hawak ug dagkote ang inyong mga suga. Ang atong pagtuo gisimbolohan kana sa usa ka kandila. Nga kandila kung imong dili nimo dakutan wala na siya kahayag. Ang ato pong pagtuo kung dili nato puy-an ngit-ngit po na. Muna nga ingon ang balang kasulatan kinsa may magdagkot og kandila nga ibutang lang sa lawom sa kantangan. Wala gyud kay dili man siya makahatag og kahayag kay naa man siya sa lawom sa kantangan. Kung magdagkot ka kanila kinahanglan imong itungtong sa kantangan. Kini baso ni karon, dili kantangan. Haron kini muhayag og magdan-agan ang tanan og ang mga tawo nga magtan-aw kanimo magdayeg sa imong Ginoo nga dili makita. Di ba? Dili makita. Wa pa nakakita sa Ginoo. Gawas sa mga apostoles. Gawas sa mga apostoles. Gikan ni Pedro daw ta ni Judas o sa sumusunod nila. Pasadihan nga namatay na atong Ginoo na. Pero ang mga larawan iyahang gibilin. Bitaw nang ingon ang mga kasulatan nga mag-ingon sa Ginoo ang Ginoo sa Genesis kapitulo 1 verse 26. Magbuhat kog tagtao sa atong panay kauban. Magbuhat kitag tao sama sa atong panagway. Muna atong gibutang sa atong simbahan na ang larawan sa atong Ginoong Kristo. Kung kwestiyonuno sa atong magkaigsuonan, problema na nila. Basta kay importante na minaw ta, magbuhat ta og tao sama sa panagway. Wa gyud mingon Ginoo, magbuhat ang tao sama sa dagway iro. Tao ang giingon sa atong Ginoo. So dili na to kwestiyonon ang Ginoo. Kung naay mag-question ana, patay naman si Kristo, ato siyang hangyoon nga apason niya Kristo aharon. Nga paghuman, kabalik siya mag-istorya, sultihan na yung kanila unsay sulti Ginoo. Amen ba? Amen. Sige. So na siya nga ang atong ebanghelyo naghagit na to. No? Pangandam ka mo kanunay. Saktak na nga mo kaninyo. Kaya kung nahibalo pa lang tanong mo tayo ta, di ba? Sa atong himuon, magbinuutan tayo. Binuutan tatamas na himo. Ang kamatayon sama sa kawatan mo, abot sa takna na wala nyo pamuta. Masakay ka sa motor, nagbinuutan ka, gibanggaan ka, patay ka. Diba? Naisibilanon sa usaka inahan o usaka anak. Niingon ang inahan sa katikista. Pero na dito sa katudlo sa simbahan, simba! Kada tudlo sa mga bata. Anak, simbahon dahil ka mo simba. Gahit mo. Huwag sa kuno sa humukot. Dahil nila. Terus, sabihan niya, kusok yung palagal yung anak. Bangga mo na. Ingon ang inahan. Kung nakalitok lang kung ngalan sa Ginoo akong anak, siguro kung luwas to. Kaya yung giampo ka na dilaw. Ito nga, ingon siya, kaatuong gina ko kung driver, kakabangga akong anak. Buwa mas prisuhan. Sa Lord, mutugan lang ginutas tinuod ang driver. Nga akong anak, ang katapusan gilitok, Ginoo. Pag-abot ng prisuhan, siya, dungdung purti, igos tinuod, ay gitid bakapit. Unsa man git katapusan gilitok sa kong anak. Pagdayo ni kamatay. Ingon ni anak, ningon tong nagbangga. Nay, sorry lang. Gusto ko kayong anak sa kuwag, kung di sang yawa ka na bila, kagibanggaan ko ni mo. Kaya yung naginahan, impirno yun. Kanang bitong salas ng tanaw, bisag usad ko ka makasasala. Nga kanang dayon ng kabugto sa dulin ng hawa. Makasampit na Ginoo may pasaylo. Maluwas na dili. Asa mabasa?
Hinumdum mo sa katong duha ka tulisan. Katong duha ka tulisan bitaw nga gipatidilat nagtaniwala ni Kristo. Nga ang usa ka tulisan nagbugal-bugal sa atong Ginoo. Kung tinuod kang Dios kanaog na sa krus ug luwasag imong kagalingon ug apil mi, dibadlong sa usa ka tulisan. Ana ray tulisan nga buotan. Ingon ang isa ka tulisan, ayaw pag-ana. Kaya kita, bitay dire, sala man nato, kasi wala. Ingon na yun siya. Sa ilang ingon ni Kristo, kasawag niya, Ginoo, hinumdumi ako kung maghari ka. Ang gitubag sa ni Kristo, karon dayon uban ka kanako sa Kristo. Amen? Amen. So ang tao ni ay bisag kung sa makakasala, dahil ng kamatay nimo, na makasama ka pagkat ka sa ito Ginoo. Luwas na ito. Ay lang to yung kaya ang importante, ang problema, di ka kapangayo pa sa ilo. Diba? Dili na nato hulatan nga may inaanak ta. Kundi karundaan nga lagsik pa ta. Simba na ta. Apil na tagbiisik. Kaya paninglan na kita sa Ginoo sa hiya sa paghihatag sa tuwa. Kamautang mo kanta. Dili kita pa gamito sa simbahan. Hindi ka video-kihan. Kamautang mo kitang. Di kita ito gamito sa simbahan. Maulaw ta. Kaya di basta-basta ang simbahan kantahan gitaran. Pero ato sa imnanan, mga buslo panggaliro. Di alas, tagtagong sa galong na, pinakangay. Dito ka na ito nagamito sa simbahan ba? Karong di ba itong simbahan? So, hagiton ta mo. Kanang talent yung ihatag sa inyo sa Ginoo, gamitan niyo sa simbahan. Atong pahimutan ang Ginoo. Mintras buhay pa ta. Kaya kung patay na ta, dili na kita makapahimuot sa Ginoo. So kining gabi una nga naghalatag pag-ambo ang seryo. Kung saan ka pagpahinumdum na to tanan. Pangutan-o na to itong gugulingon, magbulag man ta. Pangutan-o na to itong gugulingon, unsa ko at tubangan sa Dios kung ako'y tawgon. Makaatubang ako niya. Ang 2 Corinto 5 kapitulo verse 10, mga tubang na magitatanan niya. Na dili na rin mo matawag imong inahan. Kaniingon man mala kasulatan tagsa-tagsa. Dili mo matawag imong vice leader. Kay tagsa-tagsa man ikaw gid mismo. Unsa may imong gibuhat sa kalibutan? Sigo trabaho Lord. Ang sugindan daw anak, nay namatay daw ang alagad. Namatay po kuno ni sundalo. Ada ka ulang sundalo. Tulo daw ni. Ikatulo ni palhubog. Unang namatay ang nakaduol ni Pedro ang kuan. Ang sundalo, ingon ko sundalo. Ni Pedro namatay na ko. O sa may mga batas kalibutan. Ay, ako tigbantay sa kalinaw. Ay, di ba gugubot. Ako mas gubot. Nala, di ba kay kalinaw naman. Ako tigbantay sa kalinaw. Ah, very good, very good. Dili ka sa kong kilid. Sunod ko ng alagad. Namatay na ko ni Pedro. Sa imong gibol kalibutan. Ay, sos adla ko nag-ampo nimo. Sapit ng ngalan atong Ginoo Kristo. Sa bantog ra sige akong kulba. Sigahan ko ng sampit. Dili kas-pikas. Oh. Pikas, wala sila padayon na. Sus, naman ko nang hubog nga lainan, luspan ko kay naong ba? Lain kay naong. Luspan kay istunan. Dungo ko. Sus, layo pagani ko singgit na ko nagbantay dito sa gate nga. Ipasunod. Ah, protesta ko tong sundalo alaga doon. Kaganiha rin din he. Wa man nimo pasudlan ya katunong hubog, pasunod nimo. Ingon ko nagbantay. Unya magsuka ikaw pa head. Sulod yung tirni mo. Usa na sa kadyok na istorya. Pero ito pamalandungan, ano matakibalo. Nga kang tao mamatay, nakapangayon pa sa ilong Ginoo. Ay, luwas na. Ay, hindi na ito kwestiyono ng Ginoo. Kwestiyono ng Ginoo. Santa o glanta. Ang atong na lang magbuhat as mong kagalingon, kaya tagsa-tagsa man daw. Tagsa-tagsa kaninyo mga tubang kanako. O maghatag o husay. Unsay inyong gibuhat sa kalibutan. 2 Corinto 5 kapitulo 10. Diba? So kining nga paglaom sa Dios, naghatag kanato ato ning bawnon. Kining atong gibuhat nga mosimba ta, mag-apil tag mga prayer sa meeting, mo man ning pagkaon sa tong kalag. Madala nato ni kamatay nato.
Kana atong trabaho, di ginato na sa langit. Kisa man kwartahan namatay na yung kwarta sa langit. Wa oy. Biyaan na. Biyaan na ng wapo kayong balay, bako kayong kutse. Kaya na. Di kita pobre mamatay, wa kay kagulan. Ang kwartahan mamatay, gul kayo. Gusto may kagulan. Gusto may kasama atong ni atong Cebu ba? Ang atong yak Cebu, sakay sa barko. Hapit na malunod, pag-abot na sa Sikor. Kaya may lilo niya. Ang mga kauban niya, grabe lang, Lord, lusa taon mi. Di usa, wala lang yun. Pasabasa na ito siyang cellphone. Huy! Pag-ampo sa diya, kapit na tamlunod. Tumpa ko siya nga. Huwag ka mahadlok. Anong mahadlok? Pagkuti man niya akong barko. Sabi lang mo itong lunod. Basahin, anak niya punta ba? Basahin, anak niya punta. Di tamang gilabot sa uban. O dili kita siya mga magigsunan. Pangitao na to ang nawala. Kisa may unang nangita sa nawala. Maugit ang atong Ginoong Kristo. Atong nagpalayo sa simbahan, atong kabigon nga madala na itong balik. Yun pa ang Ginoo. Katong nga piang laki-laki ininyo. Ugdan ang pagbalik sa balay alampanan sa Diyos. Natuan, tanaw na itong kanay magbadlongom. Sige na. Ito, labot na. Kamu ito ko. Ayaw. And mission ginato na ang pagpangita sa nawala. Pag dinasigay ka mo. Mentang buhi pa tamag dinasigay kita. So ako manghinaot, magigsuunan, nga kitang tanan, mag-inampuay. Asa na ito na mabasa? Tesalonica, Kapitulo 4, 13-18. Pag dinasigay ka mo, tungod diining paglauna. Ugikan karon, ako kita nakadungog na, pagtulunan sa Dios, atong dawaton. Papuyon na to sa tutong kasing-kasing, haron makadawat tag mga milagro. Kadili kita makadawat og milagro, kausaban sa itong kinabuhi, kung dili dawaton si Kristo. Kaya kung iyong basahon ang malang kasulatan, nga ang natauhan ni Kristo, wala siya dawata. Kaya niingon yung mga silingan, oy, kaila ko samahan anak. Wala gid siya magbuhat og mga milagro dito. Kita usab dili ta dawat, wala yung milagro may bot. May tabo sa kinabuhi. Pulos gubot nga atong kinabuhi. Kaya wa man nato dawata si Kristo, wala papuy-an nato sulod sa tong kasing-kasing. Ilaot on pa.